Ano to sa Intal. Intal proper. Full moon guys. Ayan. Ayan na siya. Siyang Barangay Hall sa Mintal. Dako kayo ng Barangay Hall. Gymnasium dahil gymnasium din. So kaming pa-right, patakunan, pabiaw, pamaa, pabuhangin, dira-dira. Ang palengke. No. So, time check alas 5:07. Hayag na. Hingin kayo muna. Huwag magklaro na ninyo. Yung raglayo kayo na. Sino siya? Tugbok proper.
Panaderia. Apa itu dari? Kita mga 10 minutes. Milo every day. Natagkaon. Udahin na ta. Ito dog sheds. Siya. Yan. Diri apa? Ignon. Diri tagi. Farming. So, time check 5:46. Tama ra. Itag saka para sa yutag na oh. Ay, pud mag padya ko dito ini. Init kayo. Ayan, pinarap tayo. Duterte Elementary School. Oh, building Central din, no?
sa kanina. Mungkin siya. Lanjut kayo, saka. Taas lang. Tengok kita ni. Kurang habis. Cina kata buat apa balo sepasa kaunan dari kita suito sa ruta. Hah kuya to coba. Haba kayak kung haba. Siyang Malagos Marine Resort. Kabar naman siguro sila. Sigurado no. Malagos. Elementary school. Masa gak itu? Itulah Bumbu Sanctuary. Philippine Eagle Center. Center.
Sige. Sige. So, why sa tagal kadyot? Ito sa view. Yung sunod rin. Ano siya? So, pag na. Nata sa Philippine Eagle Center. Bamboo Sanctuary. Grabe katugnaw. So ito dari ko dito. Sige, susuwi lang ka din boss. Tama to sa. So, open na ang Philippine Eagle. Ganda daw ang entrance. Pero pwede na mo open rin. May tambay. May park. Stay. Uy, sa luwa. Entrance. Siguro ito mo dire. Alas 8 pa sila nag-abre. Ano siya? Yung sa Philippine Eagle. Sulod ka diri. Ano ka diri? Ano sa dito makasulod? Jadya. Hindi na tataman. Ano diri guys? Okay. Ouch. Okay. Shade from the rubbles.
Ito nagabalig yung mga uway nga bag. Yeah. Hindi. Panang higit da. No. Gawas ng taog dipin igel dari kasaray. Hindi na pita, wala ko na dito. First time pa na ako nagdari. Sekarang mag-bike ko, dahil ako taman sa Philippine Eagle. Baguio National School of Arts and Trade. Kita nyo. Siyang Baguio District Hall. Yung eskwelahan na tayo. So dali ang tawan-tawan. Kadalian Carmen. Kita. Terus ini juga siya saka Banayad lah.
Hindi ka matutunlan. Grabe. Kita na city pero saya pong tugnawa. Ito kami. Kiay. Grabe. Ayos mo. Kung kita sa pulong, baka mayroong pagpatay ko. Giluhaw kita sa kagiudaw sa mga gaway sa atong matag pamilya. Ang pagkamalaan mo ay buhat sa kamayan. Wow. Buyag. Sekolahan. Dalian.
Elementary high school. Elementary high school. Ay, salamat. Whew. Ako sa bukid. Hala. Totally worth it. Yung tag. Kamatis. Pistol. Aksya mo tagbuilo. Sigago. Ay, salamat. Patagamay. Yay. Time check 7:03. Bantay ini terus tingtog na ako. Patrangko ko ano ni? Salamat. Gutom na jeda. Naman. Andre. Ano tayo 6.4 kilometers na lang. Ito. Tignan ang tubig.
Kaway kadyot. La City 22. Ito kung mapa dali. Ila. Yung video. Klaro, layo kayo. Vlog yapon kayo, masipag. Kasi pasado na. Tara, padayon ta. Ya. Sais kilometros na lang. May na lang. Lamig sa view. Worth it. Mga boss, oh. Awan yung mga kanyang view. Ano ito lang niya? Taas-taas lagi nyo ng saka. Kaya doon lang kayo mga bukid. Klaro na yung mga kahoy. Pero hinay kaya punta. Relax lang. Wala, may gasaka ron. Katarong daw ka biker. Nagyan kanina. Mura to. Uy.
Tumog 2 ka oras ba? Mapasaka. Morning, good morning. Morning. Ay, ampay. Good morning, Col. Kaya? Hinahinay lang, God. Grabe, tugnawa po dre. Ano kaya? Maligo mga tao dre. Maghait, naghangin dre. Ay, chikayo. Hala, tangan sama. My God. Nakita nagbike. Hindi ka pa kusog. Hindi na ka puhilo. Kaya sa tugnawa. Oh? Oh, nice. Okay kayo. Okay kayo. No. Picture 37. Ay. Bila kita. Hi dog. Oops. Nice ka bike yan. Tugnaw kayo. Nawa eh. Oh, grabe to. Grabe tugnawa yung lugar eh. My God. Gapo kay Dilgay. Mga choy, gapo kay Dilgay choy. Biyak. Sapa.
probinsya dahil. Tama rin dito ako pag-industry. Grabe ganda. Like, sige na din guys. Tulay sa Panigan. Muna yan tulay sa Panigan. Tara. Tabak. Dito na daw. Mas Call, salamat. Hala, mag-away mo. Iruan mo. Kaya ko nyo dumaya. Mo siya murag wala ng bisa sa mani. Ha? Panahon ng kagipitan. Cloud 9. Tara. Okay. Tingawa. Kaon. Paway gamay. Ragutom na kayo. Okay. May tubig. Ay, salamat. Lala.
Huh. Pahit na kong tubig. Lamay. Change na ako sa 28 akong jingbing. Kaya marag lagi siya makaya. It really hurts. Ayo. Ay, gatay. Hindi mo na mapadyak. Hindi. Gini. Sekarang ko nila ba? Di mo mapadyak ni. Ito. Kaya pa. Baktas. E-bikes noon bro. Nag-road ni kayo. Okay. Kaya sa mo eh. Baklahon sana ko ni. Baik ko niya. Grabe po ni. Gana ni. Hindi no kaysa tungas yung kayo. Kung masiminto ra. Ano din yung mga pulse diri? Dua ka buk. May ginatos mga bikers diri. Oo. Yung pulse. Ay, ay, ay. Grabe. Kaning kasadaan ay ginagian ig truck ba? Oo. Bungkag man jud kayong kuano. Nay ba? Nipis. Daot gyud sa ulan nun. Oh, nipis kayo ng kuano. Paong bato. Oh. Grabe. Sobra oras pun sa kaano. Kaya kung nataw na estimated ani 2 ka oras ba. Ba't kita sa tabak? Kailangan mo mag-logbook. Sulod rin kay guarded ang ilang kuan. Balayan na diri. Ay lain ito dia. Di ba kami ini plat ba? Oh, plat. Kabos. Pula. Nakuha di mga bagyo diri ko, mga igo gyapon bagyo diri. Hangin ang kuan no. Daghan balay pud nga tuwa diri.
kilid naog.